Okay, mayong mudto ng usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga igala nila atong tunumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no ano higala adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw. Unsa man tarong adlaw mga higala, adlaw na usab karon nga Huwebes, pista ron mga higala sa unsa man mahal nga patron Senior San Jose. Sa do na roy barangay diri sa amua mga higala sa Ayungon nga nagfiesta, no? Gitawag kinig Tampo kun Uno, no? Daghang kay nagpista mga higala gani kaganina nakapatlak na mi, no? Patlak gyud mga higala mga alas nagmisa mi mga alas 10, nahuman mga alas 11, dayong nahala karon padayon pa gani gihapon ang among patlak, no? Kay murag kuan mahigala, no? Mudto-mudto na gamay, pero padayon na gihapon ta sa ato ang mga pagsaulog, no? Kagahapon nakahimo dai mi sa amo ang bisperas, naka-procession po din taon mi, dayong paghuman nagkakuan pod mi kanang gitawag og naka-ginagmay pong mga socio-cultural presentations, no? Bino, padayon ta mga higala, ari kita sa ato nga Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Senior San Jose. March 19, Senior San Jose. Bino mga higala, no? Skitsa man si Senior San Jose, badago mo kaila. May kadong di kayo malas mga higala, mo kaila kang Senior San Jose. Bueno, si Senior San Jose mao kini ang matud pa bana sa mahal nga birhen, no? He was a just man, matud pa sa Mateo kapitulo 19. He was a just man, wholeheartedly obedient to God in marrying Mary, in naming Jesus, in shepherding the precious pair to England, in bringing them to Nazareth, in the undetermined number of years of grief, faith, and quiet on faith and courage. So, muna, no? So, sa ganito ni si Senior San Jose, he was a just man, simple, as the just man was simply, joyfully, wholeheartedly obedient to God in marrying Mary, in naming Jesus, in shepherding the precious pair to England, in bringing them back to Nazareth, in the undetermined number of years of quiet faith and courage, no? So karong adlaw mahigala, no, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mausi Senior San Jose. Senior San Jose. So hala, no? So padayon ta mahigala, no, sa ato ang mga buhatonon sa karong adlaw, gisaulugan nato sa iyahang kapistahan ang mahal nga patron Senior San Jose. Bino ari na ta mahigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ining kamuntuhon. Bino CBCP News mahigala, no? Redemptorist Congregation celebrated 120 years ministry year, 120 years ministry in the Philippines, no? Mao kini ang gipasabot usab ni Father Rohinio Gomez sa dihang gihimo kini ang kasaulugan didto sa Birhen sa Rigla, no? Simbahan sambahan sa Birhen sa Rigla sa Lapu-Lapu City, no? Didto gyud mahigala mga 70 ka mga pare nga redemptorista ang nagsaulog sa ilang kapistahan didto sa ilaha didto sa simbahan, no, sa shrine sa Birhen sa Rigla. Balita mga higala gikan sa Vatican, the suffering of Ukraine is the suffering of the world, matud pa ni Cardinal Timothy Radcliffe, no? Kini si Cardinal Timothy Radcliffe usa-usab kini siya ka pari nga nanawagan usab og kalinaw alang sa tibuok kalibutan, ug gani matud pa niya nga ang pag-antos karon sa katawhan sa Ukraine tungod lagi sa pagpangatake sa nasod sa Russia nahisama usab sa pagpasakit
sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Maugad to mga higala mga balitang simbahano ni ining kabudtuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalagan. Pinoari na ta mga higala sa ato ang katikisem, no? Katikisem na ta mga higala. No? Bino, kumusta naman din ato ang mga igsuon din sa isla sa Siquijor? No, ang ato ang mga maabtikon nga mga pari din ha, no? Si nga pinanguluhan sa ilahang Episcopal Vicar nga mao si Monsignor Larry Katubig o sinuportahan usab sa iyahang Vicar Foreign nga mao si Monsignor Ramon Duran. Ug ang tanan nga mga kaparian din ha, no? Si Padre kasama na aron din ha. Oy, si Father Obing Masyon, akong classmate. Kora paroko sa Larena. Ug nga manusab ang ato ang mga kaigsuonan usab nga padayon nga nangalagad si Father Jerry, si Father Rani Colina, no? Daghan pang uban, daghan pang mga kaigsuonan nato din ha. Okay, no? So, na ta mga higala sa ato ang mga pangutana. Padre, makasala ba ta kung mo-appeal ta o mga prayer and worship o ba sa laing relihiyon sa mismong ilang simbahan? Matud pa, kinahanglan nga kung active participation ang imong gihimo, no? Ang imong gipasabot, kana active participation ba, gi-discourage ka na sa atong katolikong simbahan. Ayaw gyud apil-apil pong pulo pak-pak-pak-pak dito. Ayaw pong apil-apil o pulo pak-pak-pak-pak dito, no? Ayaw po, ang imong buhaton dito is just an observer, no? Kana bitang usahay nga mura ba og imbitaron kita kay kini bang paludhon tagkasal, okay na siya, no? Okay, social obligation man siya na nato, no? Kana bukogos ug bunyag social obligation pa na, pero kinahanglan nga dili ka mapahigayon og active participation, no? Kay basin unya o makahatag kini kanimo og kalibog ug unya madani ka na hinuon sa pagsagop niining maong relihiyon. Okay, matud pa mura kaduna mo gyud mo ingon nga mura man gihapon, Ginoo ra man gihapon giwisimba, pero tinuod ba na nagsagpit magyapon sa Ginoo pero managlahi man gud ang ato ang paagi sa pagpadayag sa atong pagtuo, no? Interpretasyon sa Biblia. No, ang natin hinumduman nga kita mga Katoliko, aduna kita mga sagradong tradisyon nga atong gi-practice nga wala nila tahura. No, kung boto na hunaon nato, no? Kana ganing uba mga relihiyon mga higalang mangnimba bitaw kanang makaapil og misa sa Katolikong simbahan, labi na gayud kung dunay kasal o patay. Pa sila na uban alam mga higala di Ginoon manindog patindugon. Dili pod kana bitang dili mo buluhod kung paludhon. Ang inan lamang higala mupahigayon dagan sa lingkod-lingkod dagan sa, pero ako dili mo ko koy against ana, pero mahangyo ra ko nila nga kung mahimo adto lang sila sa luyo, dili lang sila magpaatubangan kay lain man kayong tanawon nga ang uban nanindog nya ikaw naglingkod ra ka, no? Ang uban ang luhod nya ikaw nang luhod ra ka. Mas maayo nga siguro kung agi na lang pud siguro og dili ka disa nga dili jud ka makaako pag-apil sa kalihukan sa simbahang Katoliko, adto na lang ka sa pinakaulahian nga lingkuranan dito sa last view ka, ha? Hangyo ra sad na, no? Kay kung dili gyud ka pud gumutuan na, dili po ka na mo gyud ingon nga kasaba. Ako ti kasaba kay galang. Una kay mga pare usahay mo pitik yung istorya, pero ako di ra ko kay matud palagi kanang basin ba pud hinuon kanang bitang ma-offended na pud hinuon sila kay no offense intended man gyud na kun magmisa kita, no? Klaro, sa muna, no, nga kani mga pangutana pader, makasala ba tayo? No, di makumukay yung nakasala ka, pero gi-discourage na, no, nga mo apil-apil po ka dito sa ilahang mga kalihukan. Okay, klaro? O nga, doon ay laing pangutana mga higala. Kining Father, kinibitang atong mga kasaulugan sa ato ang kining ato ang mga kalihukan ba, no? Fiesta, Novena, Santo Rosario, Veneration of Saints, Christmas, Holy Week, religious processions. Kining mga kuana gisaway gid ni sa mga laing relihiyon, kay matud palagi gamitan ka og scripture. O dili kita mo kumpiyansa bisan og migamit sila o mo-quote sila og Bible sa ilang pag-atake nato, kay
bisan baya ang yawa sa pagtintal kang Kristo, gigamitan bayag Biblia. No? Natong basahon sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 5 hanggang sa 6, unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, o gipatindog sa kahitas ang bahin sa templo o giingnan, kung anak ka man kaha sa Dios, ambak sa ubos kay nag-ingon ang kasulatan, no? Ni gamit og Biblia, no? Ang Dios magsugo sa iyahang mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kanila aron maigo sa bato bisan gani ang imong tiyaw. Sa ato pa gigamit gyud sa panulay ang scripture. So muna nga dili ta mo kumpiyansa kay bisan tuod kung nagsigi sila quote og Bible text, pero ayaw kay kumpiyansa kay basin og luyo sa ilahang paglitok sa mga pulong sa Biblia, nagpaluyo ang personal nga motibo. Nga manani kay motil lagi ganahan sila nga makadani sila og mga tao, no? So dili lang kita magkuan kayo, no? Dili kay kita mo kumpiyansa. Okay, no? Okay, no? Nya ayaw gyud og patintal bisan pa og mukot siya og Biblia. Abi no, padayon ta mahigala, no, sa ato ang mga paghisgot ginagmay. Ala kalaing laer ta sa mga lain nga mga pangutana mahigala. Pader, what is the relationship between the Catholics and the Jewish people? Ay, do na take one. In the Catholic teachings, doon ay similarity ang ato ang mga pagtulunan. Sanglit, doon naman kita ay common spiritual heritage. Usa man ang atong common spiritual heritage kining Old Testament, no? Kay gitahod baya gini sa mga laing relihiyon. Kini mga Hudiyo kining Old Testament kay mao ba ni ang ilahang sinubdan po sa ilahang pagtulunan kining Old Testament. Pero sa ato ang Katoliko, doble ato ang higala, no? Mugamit kita og Judeo ug Christian teachings. Nga sa ato pa sa Old Testament binasig gud usab nato ang mga pagtulunan sa Old Testament, no? Unya binasi pud nato sa mga pagtulunan sa New Testament. Muna gitawag nato og Judeo-Christian tradition, which is very important, no? Kay si Kristo Hudiyo ba yan? No? Si Kristo ba yan? Si Kristo Hudiyo ba yan to? Sa ito pa, dili ginato pwedeng isalikway ang mga pagtulunan usab sa mga Hudiyo. Gani, sa Judeo-Christian tradition, no, ana ang Tura. Ang Tura, the Ten Commandments. No, niya, the New Jerusalem symbolizes the church militant in heaven, church militant on earth. Okay, no? Ari ta higala sa laing pagtulunan, no? Atong hisgot-hisgotan gihapon. Pero ngano man ta mga Katolikong simbahan bata pang bunyaga naman nato ang mga relihiyon dagko naman. Kan mo guna, no? Kay matud palagi sa Acts 2 chapter 38, repent and be baptized for the forgiveness of sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. No? Ato pa kini siyang pagtulunan aron kita matud palagi maluwas gikan sa kalaglagan sa sala, no? Kinahanglan kitang magpabunyag, no? Kay duha malagi ni rason mo higala, no? Kining effects of bunyag, no? Matud palagi spiritual cleansing, the forgiveness of sins, public declaration of faith, marking a person identification with Christ, death and resurrection. No, sa ato pa duha day ka klase. Ang atong Ginoong Hesukristo gibunyagan kini siya dili tungod kay makasasala siya. Tungod kay mo kang pagpabunyag ni Kristo is a public declaration marking him, identifying him, kanang ang pagpabunyag ni Kristo dili tungod kay nakasala siya, no? Kundi tungod nga aron musunod siya kung unsay buhatonon sa usa ka tawo. Kay nga naman si Kristo formal baya nga niingon nga siya anak sa tao. Sige siyang giingon niya, no? Anak sa tao. Sa tuwa kay anak man siya sa tao, kinahanglan pod siyang magpabunyag. Pero ang iyang pagpabunyag dili tungod kay nakasala siya, pero tungod kay matud palagi public declaration of faith niya. O nga sa ato pa nituo siya,
nga matud palagi kinahanglan gyud ang usa ka tawo bunyagan. Pero kita gibunyagan kita tungod ka sa atoang pagka makasasala. Kay doon naman lagi kita gitawag sa in English og in original sin. No, nga muna nga ato gyud usab nga pagapapason gikan sa atoang kinabuhi. Muna gitawag nato og spiritual cleansing. No, unya kining bunyag nga higala is a symbolic burial of old self and rising to a new life in Christ, reception of the Holy Spirit, and becoming part of the Christian community. Klaro, no? So, kanang kabahin sa kang Kristo, bundi sa gibunyagan, dako na siya. Pero wala na nagpasabot, nga atong sundon si Kristo nga nagpabunyag po doon ko ang tungod kay ang iyang pagpabunyag, dili man aron mapasaylo siya yung mga sala. Okay, wala man to siya sala. Ang iyahang pagpabunyag, aron ang kita gibunyagan kita, tungod aron mapasaylo ang atong original sin. Muna nga kita sa gamay patang bata, mas maayo nga bunyagan na kita aron mapapas ang sala nga kanang panulundon. Pero si Kristo wala man to siya sala nga panulundon kaysa pagkatao niya gipanamkon man siya nga walay buling sa sala. So wala gyud siya sala pagkatao. Pero matud palagi pagkadako na siya nagpabunyag siya pero dili to siya kay gibunyagan siya aron mapasaylo sa mga sala. Kay wala man to siya sala. Kita gibunyagan kita sa bata pa kay may sala naman tabisan sa gamay pa ng bata, no? Abi no ato lang unya ng padayonon ha kanang ato ang pagtulunan karon kining kabahin sa infant baptism, no? Sa akong balikon ha, si Kristo nagpabunyag dili tungod kay makasasala siya. Tungod kay gusto niyang himuon, gusto niyang takuron kung unsay angayan nga buhaton sa usa ka tawo nga magpabunyag yun. Aron nga kay natawo gud siya nagpakatawo Dios nga nagpakatawo unya tungod kay maumang naandan alang sa usa ka tawo nga bunyagan gud siya muna nga nagpabunyag si Kristo pero dili tungod kay doon na siya sala. Pero ang bata bunyagan gid nato dili tungod kay kanang sa unsa pang rason kung dili tungod kay gusto natong mapapasan siya sa sala nga mortal nga napilit diha kaniya dili kay sala nga mortal kining gitawag natong original sin. Abi no, dinala sa takutob ha. So ako ra gihapon kini ha inyong ubos nga alagad Reverendo Padre nga Nakadima Akab. Manamilit na usab ka ninyo. Manalangin ka nato ang Dios ng kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang ato ang pagkatikisis. Dado nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong Mudto Pilipinas.